Nahuwag man ni siya. Oo, naman sa. Bagi. Nahuwag ba diyan? Bala ko ron. Natuk, ani. Ano to? Tukan lagi ni. Oo, naman sa. Nagtikok ka. Wow! Dagan akong galansiyang. Dagan akong galansiyang ng lupad. Pag-under. Ano ko? Muna na sigig ko under sa top. So kadaghan kang langgam mga guys. Galansiyang. Tambok yung mga langgaman na rin kay dagang kay bunga mga dakit ito na wala siguro pangatagat balhin na siya spikas naglupadan ni ato po ni spikas ito dikit. Grabe nagana tuwara balin-balin na din ang malanggama at dito na diha nya mukuan are na po speakers dire are na po dagan kay sibaon ay dagan lang makaon mahinog na magsugod. Ah. Ala. Kaon sa dito, mubalhin na sa diri ah. Kaon sa ngayon ng kahoyan ah. At si Bao naglanggam. Mas pabor nila diri ah, ganahan silang kaon diri. Gana na. Sige. Sudah binigyan ng langgama oh. So mga guys, galansiyang kami pangalan ng pana guys. Mga itom na langgam ba? Nakana na kayo. Sige na ng pangitian ni ron. Dagana ka na oh. Ang mga atop pa ni sa aning mga babao dari. Grabe na dagang iti, dagang kayong bunga. Lala, sarada. Ako nangabot, nadagan pang ngabot to. So, grabe. Daghana, oy. Kanigpalupad na ron, grabe rin daghana ron. Hala, danas tungod. Okay. Tigo tadi. Grabe na nagana. Lingaw gano'n ini lupad ba? Okay, naigo na. Nagana, oy. Ano? Mabit yun. Dia bidagana oh. Kato kanina katong murag. Oh, ini kayo ba? pagandar. Oh. Kaya na kagi? Na balik na po tanawa oh, nabalik na po do. Og nay murag makuratan sila. Na kay manglupad. Ha? Oh, kadang ko pa man ni kontras maya. Na, mga ito mga. Ano, galansiyang no? Galansiyang. No. So, ang kanina nga grabing ito, malaki din eh. Kanang medyo brown. Oh, medyo gray. Babayi day da siguro. So, kanang itong kayo, laki na. Nalay like color oh. May murag na badlis-badlis.
may kamay ng gawas. Oh, oh. Oh. Kamay ng gawas ng lakso. Na ito, puwag mata. Kanang uban din lagi puwag mata. Huwag mata. Di ka nang naiuban oh. No. Kanang murag na badlis ba? Wala yun ang klase siya. Kawa. Kaya babag puti. Oo. Nang kanang nga, puro ito mo na. Oh, ano, kusugag yung mga undo. Dulo. Ito itong nilagok no, impas yun. Nilagay na kay balitan mo na. Oo. Yeah, grabe dola. Ano na natin, kimamusin rin lang gamo pala. Nagana. Wow! Lo, penadlok ka. Balon sila speaker sa... Balon speaker sa... Baru, okay. Uwi na Leo. Uwi na. Wala kayo, nahuwag mo ni siya. Okay mo sa. Bagi, nahuwag mo diyan. Bala ko ron. Pare! Ato na din hitan. Ayun, okay. Sulog ta. Namin ito nakitanggal dito. Wala kamang-kamang na ho. May kumira, kamang-kamang. Bato ka na. Ito ka na. No? Wakan natuk-an eh. Ano to? Natuk-an lagi ni. Okay mo sa. Nagtikok ka. Natuk-an. Ano rin? Maruhi na. Kao na sa kao na. Ah, sakto kayo to kay pagkaon langgam Kasi dito. nakay kapayas ah. So, Oh, kapaya. Oh, kusog kayo no? Tugang ka kapayas na. Basta nadakpan. Tumbag mo na ako tanggolon nga. Walang kumukuan ba? Okay, ang akong man, mamatay man. Wala tukan ko. Aboy anak soal nagkaling. May pagkaon din langgam, sabay. Dahil sa kulong no? Tukan ko siya. Kani mo na nindot. Gika mo na piso. Dili na kay. Bukan mo plito ng okay ba yang dukan. Ah, Gagawa ka na kay puwa kini sa tanan dire. Amor natukan ya. napay pagkaon na sa. Ha? Nagunga. Nagmikulit to, nagkaulit ni siya. Tagam. Kuha na ta. Hindi na. Hitan dire, kay hikot dire. Oh. Kuha na ni. Tuhitan sana to ni. Aya. Hala. So, dan nakadakop na lagi isda. Oh, isda, manok. Oh, manok. Saan sa manok ni? Kikaithan po ni mo ay. Bisa butan na sa. Galan siyang, dire ka. Oh. Oh. Ay. Move on rin garo ni. Kana move on rin. So, nadugay itong video, nahog yung sa.